Pagampo ta mga kaibigan, ato itugyan sa Dios kining atong pagbanuban sa kanginan. Atong gilangawa kita arang mahimo kung wala ang Dios, busa kanya kinato itugyan kaibigan ko. Mapasalamaton ako o Dios nagaduol kanimo ni taknas sa kabuntagon. Aning laing adlaw na po ni magihatagan ni kanamo. Isip lugway sa kinabuhi nga mong gipulam nganik kanamo o Dios. Salamat Ginoo sa imong pagbantay kanamo tibok gabi o paghatag kanamo kagayunan kami nakapahulay o nakatulog. Og sa uban, salamat nga imong gibanan sa ilang tibok adlaw nga mga bulaton. Labi na sa mga OFW. Katagan ng kanila ting tulog nila ng mga oras. Apan sa dili pa sila mo tulog. Salamat sa kagayunan nga makahimo usab sila pauban kanamo. Sa pagpaminaw sa mga minsay nga gikan kanimo pinagisaluwiton usong balaang pulong. Usab kanamo nga dinhi sa Pilipinas. Nga sa dili pa kami magabuhat sa among mga bulaton karong adlaw. Amo gyud mapangandos mo kasing-kasing nga ikaw mo ay among pag-aunahon Ginoo. Unahon tungod kay kami nagtuo nga wa mi arang mahimo kung wala ikaw sa among kinabuhi. Unahon kay bisag unsang paningkamot kung walay panalangin dagikan kanimo kanang mimong kawang. Og labaw sa tanan amo kang unahon. Tungod kay sa matag adlaw ng imong gatag kanamo ang imong katuyoan aron ikaw among madayeg. May maya. Masimba og mapasidunggan. Tungod niini o Dios aniya kami karon. Nagasimba, nakadaig og nagapasalamat kanimo. Nagapasalamat sa mga kahibuluhang butang imong ginabuhat sa among kinabuhi. Luyo sa laing manghagit nga among maatubang. Sa gihapon nagapabilin kami ang pasalamaton diya kanimo kay nagtuo kami. Sa matag butang imong gitugot, bisan sa mga kasakit, anak among kauban o nagatabang kanamo aron among malagapasan ang tanan. Og salamat tungod kay matud pa sa awit ganiya. Sa matag adlaw nga maabot kani kanamo, madala ka nagpaglaom. Og makaya namo ang tanan kay ikaw anaman. Busa Ginoo salamat og karon. Malaumon kami nga kay mga minsay na pudalan kanamo. Ako pagampo Lord nga sa higayon makigsulti kanamo sa imong kaibulungang pamaagi pinagi sa balang Espiritu Santo. Og sa higayon amo na pagmasinati ang balaang Espiritu Santo nga may magapamuhat sa among kinabuhi o Dios. Salamat Ginoo. Akong itugyan kanimo ang tanan karon pasalamaton ug malipayon. Itaglamo kanamo o Dios ang langit nung kaalam. Aron amo kang masabtan o amo masabtan amin sa ibot ni paabot kani kanamo. Og padayon ka magadihog kanamo o Dios, palabi na kanako ang imong alagad. Og padayon ka magatago kanako luyo sa imong krus. Aron wala ing madungog o makita. Kung dili ikaw lamang Ginoo. Ang imong himaya mo lang gid ang masinati. O wala ing mapasidunggan kundi ikaw lamang Ginoo. Kay ikaw lamang gid ang ngayan takos simbawon ug pasidunggan sa among matag kinabuhi Ginoo. Salamat Lord. Kini mo pagampo sa pangalan ni Kristo Jesus nga among ginubaluluas. Amen. Oras na sa atong pagbasa sa balaang pulong sa Dios tungod niini ako mong gidapit mga kaibigan sa pag-ablis ng Biblia makita diya sa libro sa Juan kapitulo 5. Nga may atong pagkabasahon o pamalandungan karon. Diyan na chapter 5 mga kaigsuonan. Og atong sugdang pagbasa gikan sa verse 19 ngadto sa verse 29 mga kaibigan. So there are 10 verses ang atong pagbasahon karon para sa itong nubong pamalandong mga kaigsuonan. Ang gahom sa anak sa Dios.
Busa mingon si Jesus kanila sa pagkatinuod, sultian ko kamo, nga ako nga anak sa Dios, wala gayoy mahimo kun ako lang. Kundili, kun unsa nga akong nakita, nga gibuhat sa akong amahan, mausab ka na ang akong buhaton. Busa kun unsa ang gibuhat sa akong amahan, mausab ka na ang akong buhaton isip anak. Pinangga sa amahan ang iyang anak, busa gipakita niya kanako ang iyang anak. Ang tanan, busa gipakita niya kanako nga iyang anak, ang tanan nga iyang gibuhat. Og labaw pagayod ni ini, ang gipakita niya kanako, nga akong himuon aron matingala kamong tanan. Kon ang amahan magbanhaw sa mapatay, og maghatag kanila og kinabuhi, ako nga iyang anak maghatag usab og kinabuhi kang bisan kinsa nga akong hatagan. Ang amahan dili mohukom sa mga tao, kundi ako nga iyang anak mao ang gihatagan sa katungod sa paghukom. Aron ang tanan mopasidungog sa anak sama sa ilang pagpasidungog sa amahan. Busa ang wala nagapasidungog kanako, wala usab nagapasidungog sa amahan nga nagpadala kanako. Sa pagkatinuod sultian ko kamo nga ang tao nga nagatuman sa ako mga pulong og nagatuo sa nagpadala kanako, may kinabuhi nga walay katapusan. Dili na siya silutan tungod kay nakalatas na siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa pagkatinuod sultian ko kamo nga moabot ang panahon og miabot na gani nga ang mga patay makadungog sa pulong sa anak sa Dios og ang magpatalinghog sa iyang pulong mabuhi. Ingon nga ang amahan may gahom sa paghatag og kinabuhi, ako nga iyang anak makahatag usab ni ana nga kinabuhi. Kay gihatagan niya ako og gahom sa paghatag ni ana sa mga tao. Gihatagan usab niya ako og gahom sa paghukom tungod kay ako mao ang anak sa tao. Ayaw kamo katingala ni ini kay maabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa akong tingog ug manggawas sila sa ilang lubnganan. Ang mga maayo og binuhatan banhawon og hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan, og ang mga dautan og binuhatan banhawon o silutan. Mao kini ang balaang pulong sa Dios, mga kaibigan, mga pinangga nato, mga tigpaminawan. Ako mo gitapit sa paguban kanako. Sulod lamang sa pipila ka minuto sa atong tan-awon. Kini maong parte sa balaang pulong sa Dios. Ang first part ani makigsuon natong kung ato kining tan-awon, nagisod kini kanang sa usa ka relasyon sa Diyos Amahan ngadto sa Diyos Anak, mga kaibigan. Nga sayod kita nga tungod sa gugma sa Diyos yang yata yung bugtong anak nga si Jesucristo. Naman na sa 1, Kapitulo 3, ato kada makita. Aron sa kinsang mutuo kaniya, dili malaglag noon makaangkon o kinamulay katapusan. Now, very familiar kayo nga verse igsoon o bimuray sa kadaghanan. In chapter 5, atong makita din ang relasyon sa amahan o sa anak nga napakatao. Nga atong gituan Diyos nga napakatao aron sa pagtubo sa tumasala o pagluwas katugikan sa silot sala, mga kaibigan ko. O karon atong tan-awon kini pipila ka nga bersikulo. Onya, kung ato gining tan-awon pag-ayo ang detalye ini, it speaks of kanang Jesus, no? About kay Jesus being the reflection of God's love. Nagisgot kini mitong kang Jesus nga asa nagpadayag o makita diha kaniya ang gugma sa Dios. So matod pa din
John chapter 15, 19-29 reveal his intimate relationship with the Father. Og atong tanawon kini makigsuonan kay di kang Kristo Jesus ka-reveal ang gugma sa Dios. Ani kanato, mga kaibigan, makigsuonan ko. Now atong gituhan, God the Father, God the Son, kung imong tanawon nga usar kini sila. Lalay sila functions, nagtuo kita usa ka Dios in three person. O niya, lalain sila function, pero ang tinood, we only serve one God, mga kaibigan. Now, dili na kay nato palauman kini siya nga issue kay usa kini siya ka lalom nga theology. O mahimo po ning kabahin sa the mystery of God. O dito matungkad ang pagka-misteryo sa Dios, or else, dili na sa Dios kung ato pagi matungkad sa human nga kahibalo o kaalam. Pero ang usa sa butang ato makita dinhi nga si Jesus isip anak sa Dios kita ang katungod sa paghukom unya sa tao. O gitaga ang katungod nga pay kaniya ang tanan nga motuo kaniya magkaangkon og kinabuhing walay katapusan. Gani ang pinakasentro sa atong bersikulo nga gibasa karon nga nadiya sa verse 24. Sa pagkatinuod. Gani repeated several times ang pulong sa pagkatinuod. Sa pagkatinuod, verily, verily I say. Sultihan ko kamo nga ang tawo nga nagatuman sa akong mga pulong o nagatuo sa nagpadala kanako may kinabuhi nga walay katapusan. Dili na siya silutan tungod kay nakalatas na siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. It speaks of salvation, mga kaibigan ko. Now, nagtuo kita, gani kung kainundo mo, adunay tulo ka klaseng kaluwasan nga atong isgutan din. Sa diya ang tao mituo kang Hesus o gidawat sa Hesus isip iyang Ginog maluluwas. Kung atong tanaw ng Juan Kapitulo 1, versikulo 12, gitagaan o katungod nga himong anak sa Dios sibsang kinsa nga mitog midawat ngadto kaniya. Og isip anak sa Dios igsuon na angkon nato ang kaluwasan ato timatong balikan kaniya ang Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Si bisang kinsa nga motuo kaniya dili malaglag hinuon may kinabuhing walay katapusan. So ang kaluwasan nga gisgutan dinhi nga maangkon sa tao una, mga kaibigan, nga gisgutan kay to kitang tanan nga mituo kang Kristo giluwas niya gikan sa silot sa sala. Nangasayod kita makaigsuonan nga ang sala adunay kabayaran. Matud pa sa Roma 3:23 ka ang tanan nakasala og nihalayo sa Dios. Og ang Roma 6:26 nagaingon og ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Og kining kamatayon mao kang gisgutan igsuon ni kaduhang kamatayon o eternal kamatayon nga asa ang tao will be eternally separated from God. Tungod ang tao igalabay ngadto sa linaw nga kalayo nga mao gitawag natong impierno. O atong gituan nga mo impierno, the lake of fire. Pero sa diya ang tao mituo kang Kristo Jesus, matuloy may kinabuhing walay katapusan. Sa diya ang tao mituo sa nagpadala kanako ngadto sa man og mituo kang Kristo Jesus, may kinabuhing walay katapusan. Igsuon kini maong bersikulo una nagisud kanato kanang gitawag nato the assurance of salvation. Kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Na kung imong tanawon ang 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 10 ngadto sa 13, nagisgot usab ka na siya og assurance sa kaluwasan. So unsa man kining kaluwasan igsuon ang gisgutan ganiya, giluwas kita sa Dios gikan sa silot sa sala, kay ato magipakita ganiya nga ang silot sa sala mao ang kamatayon. O kining kamatayon mao ang walay katapusang pagpailayo sa Dios o kini ang kawalay katapusang pag-antos kadto sa linaw nga kalayo mao ang impierno, kaibigan ko. Apan sa diyan kita mituo sa Dios, pinagi ni Kristo Jesus, giluwas ta niya gikan sa silot sa sala. Mao nang gisulti diha sa Roma 8:1, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, mga kaibigan ko. Nang ining punto ato makita dinhi, there's only one Savior. Dili ang simbahan, dili ang reliyon, mao nang digid ta o digid mo makadungog ngani kanako kung maiskot og reliyon. O say makaiskot lang ko kung ano mga utara kang pasudan unsa may imong reliyon.
Nadali sa ato, dili kay gamatir kung sa imong simbahan, sa imong reliyon, sa imong denominasyon. Kay dili ka nato pinaka-focus sentro mo ang kaluwasan, pinagang Kristo Jesus. Pagtuo nga to kaniya, mangko na tong kaluwasan. Then ang atong binuhatan will just follow, mga kaibigan. Kumbaga, ang atong binuhatan bunga sa atong pagtuo, sa atong pagkalinuas. Sumatod pa din dili na siya silutan. Mani nga luwas na gikan sa silot sala. Kaya ang tinuod tungod sa atong sala, kanang distin magidunta sa walay katapusang pag-antos, mga kaibigan ko. Apan matubad, dili na siya silutan. Kaya nakalatas na siya sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Nga implication, kinaangko naman niya ang kinabuhi nga katapusan, busa, di siya silutan, o kining silot, sa mas kisultigan niya, mao ang kamatayon tungod sa itong sala. So sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga maabot ang panahon, og miabot na gani nga ang mga patay makadungog sa pulong sa anak sa Dios, og ang nagpatalinghog sa iyang mga pulong mabuhi. Now, daghan mga commentators guys ko ani. Una, ang patay sigutan din katong spiritualidad. Buhi siya physically, apan sa mata sa Dios patay siya. Nganuman tungod kay way Kristo siyang kinabuhi, di ang espiritu sa Dios, so patay siya. Mahingon nga the walking dead. Buhi physically, apan diya sa mata sa Dios, so samang patay kita, tungod kay wala man ang espiritu sa Dios nga mo'y naghatag ka itong kinabuhi, mga kaibigan ko. Apan sa diyang ito ang tao, maningon gilatas niya ang kamatayon nga to sa kinabuhi. Ang mga patay makadungog sa pulong sa anak sa Diyos o magapatalingog sa iyang mga pulong mabuhi. O batos pa mga commentators, it also refers sa the coming of Jesus. Nga sa kisgutan igsoon ni Pablo nga inigbalik ni Jesus ang tanang buhi, iyang kuwaon, gitawag ka na nga rapture in theology nga termino. O niya ang patay, magkaigsuunan, iyang buhion. Muna ako kinaingon kanunay sa diya, muadto ko sa mga lasvinan ako, ang lubnganan, ang sementeryo, dili maoy, katapusan. Kung dili sinugdanan lamang, sa kinabuhi nga katapusan, nagiandam sa Diyos kani kanato. Kumbaga, adunay kinabuhi duyo sa atong lubnganan. O niya abot ang adlaw igsoon kini mga patay diya sa lubnganan. Mga buhi kini sila. Og makita to rapture kuwaon sa Dios og pulian nilang lawas sa lawas nga dili nagayod mamatay. Now ako nisiguta sa namatyan ang gisulti ni Pablo diha sa Filipos kapitulo 3 makigsuonan. In verse 20, iskutan diya nga, ang tinuod, ang langit may atong tinuod nga puloy-anan. Dili ning kalibutan. So kung ang tao matay igsoon atong ilubong sa sementeryo, but in the last day, sa pagbalik na Jesus, manhawon ang patay og pulian sa lawas, nga dili ang matay, gitawag na siya nga langit nung lawas. The glorified body. So kini atong lawas karon igsoon, di mo ang lawas o kasing lawas mo sulod sa ginarian sa Dios. Mamatay kini, o niya buhion, sa kitakdang panahon, og pulihan sa lawas nga langit nun, nga lawas nga wa na'y kamatayon. Muni nga nalatas ang kamatayon, og may kinabuhi na. So, nagisut kini og pagkabanhaw sa mga namatay. Og maangkon lamang kini. Now, in verse 26, matupad ni, ingon nga ang amahan may kagahom sa paghatag kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Ako nga iyang anak makhatag usab ni anak nga kinabuhi. Kay gihatagan niya ako og kagahom sa paghatag ni anak sa mga tao. So, Jesus, the source of life. Eternal life is only found in Jesus Christ, mga kaibigan. Tungod gihatagin si Diyos amahan ngadto kaniya ang katungod ug gahom. Sa paghatag sa kinabuhi nga katapusan ug ang paghukom usab sa mga tawo nga motunga to kaniya. Now in verse 27 gitagan ko usab, gitagan usab niya ako og gahom sa paghukom tungod kay ako mao ang anak sa tawo.
Nagsuon sa gusto mo the time will come. Matong sa kanato magalod at tubangan ni Jesus o ito magkataguhusay sa atong mga binuhatan din sa kalibutan. Og mao ni ang atong gilauman. No? In verse ayaw kamo katingalan ni ini kay moabot ang panahon nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Mao ning sa rapture igsuon tanan mga patay. Apil ito mga nangamising nga mga patay. Makadungog sa akong tingog. Og manggawas sila sa lubnganan. Mao mitabo igsuon sa rapture. Muna atong ingon igsuon nga bisan pa kana siya nalubong sa pila ka tuig o niya halos nahimo ng abo, bukog na nabilin diha o buhok unsa diha pero i-revive sa Dios na buhion pag-usab og pulian sa lawas nga di mamatay. Ang tanan makadungog siyang tingog. Og manggawas sila sa ilang lubnganan. O niya ang mga maayo og binuhatan banhawon og katagan og kinabuhi nga walay katapusan. Now, adunay resurrection para sa naligson. Sa maayog binuhaton sa dutang binuhatan. Ang kinalahi lang, ang maayog binuhatan, banhawon, aron gantihan. Samantala, ang mga daotang binuhatan, banhawon, buhion, aron silutan. Ingon sa uban, way kurat yung piano ta, kay patay naman ta, na, di naman ta kabate, ana, og sakit. Naligson pa minna pag-ayo. Ang mga daotang binuhatan, buhion sa Dios. Unya, puliay nga pong lawas. Kaya nangalata man tong lawas. Unya, silutan. Og mo kining silot, ikaduang kamatayon, eternal detikson dito sa linaw kalayo. Og dito mag-aantos magahilak magkaibigan. Og dito, way kamatayon, og way unda nga pag-antos. Kitawag na nga eternity. Sulti, mag-antos ang tao for eternity. Tungod sa iyong daotang binuhatan. Naon sa may punto, makiksuunan din eh. Ingon diriyo, og ang mga daotang binuhatan, banhawon usab, apan silutan. So each one of us will experience resurrections. Pero lalay lang ang rason o pagkadulungan, ang nagbuhat og maayo, pero nagbuhat og maigsuon bunga silang pagtuo sa kadto kang Hesus nga resulta sa mga ayong binuhatan. Din banhawon aron gantihan. Mo ingon nato nga usa sa mga ganti mo ang purong-purong sa kinabuhi. Namato pa diha sa Pedayag 14:13, bulahan ang kamatayon sa mga taong mituo kang Kristo, kay magkapahulay na sila. Og madawat ang ganti nga giandam sa Dios ngadto kanila. Og usa sa mga ganti igsoon mo ang gitawag nga crown of life. Purong-purong sa kinabuhi. Og kini mao ang kaluwasan mga kaibigan. Madawat sa mga taong mituo kang Hesus og nagbuhat og maayo. Isip bunga silang pagtuo. Apan, looy kaayo ang mga tao nga wa mo tuo og nagpatuyang sa daotang binuhatan. Buhion banhawon. Dili gantihan, kung dili aron silutan. While ang mga taong matarong buhion banhawon og gantihan, ang mga buhat dautan o nagbuhat og dautan banhawon buhion og silutan sa walay katapusang silot. Nasa in verse 29. So, unsa may application na to ang igsuon karon? Una nga sama si Jesus o nga amahan na pakita sa usa ka intimate ug maayong relasyon. Ikaw usab dapat maangkon sa ka intimate ug maayong relasyon ngadto sa tumboy nga Dios, Ginoong Kristo, mga kaibigan ko. Sa unsa pamaagi, dawaton siya isip atong Ginoong maluluwas. Tugutan siya may mong hari og Dios imong kinabuhi. Surrender tanan ngadto kaniya og tugutan siya may mong Ginoo sa imong kinabuhi igsoon. Ang ta Ginoo master sa kinabuhi. Onya, matod pa ang pagtuo nga binuhatan o sa kapatay pagtuo. So, ipakita ang bunga sa pagtuo. Muna yung ang pagtuman igsoon. Pagbuhat og maayo. Ang matag buhat sa kalibutan, gilista ka na makisuunan sa libro sa mga buhat. Kumbaga, ang tanan nakita sa Dios, dayag sa Dios. O
O samtang panon igsoon, ang mga daotang binato kanang hinulsulan, may tapasayon sa Ginoo. Kaya ito isurrender ang tanan o tugutan siya nga magabag-o sa kinabuhi sa tao o sa atong kinabuhi. Aron dili mabot sa punto igsoon nga kita iyang silutan. Now, ang kamatayon igsoon o sa karealidad. O sa gusto mo sa dili, moabot ka na kanato, moabot ka nako, moabot ka nimo. Akong pagampo nga di kita sakpan sa kamatayon nga wala maandam sa pagkatubang nini. So samtang buhi pa kita na kagayon na igsoon, doon sa Diyos isurindan nga ito kaniya. O pinagi ni Kristo Jesus, mangkon mo ang kasiguruan sa kanilang walay katapusan. Igso na hiwatang ugma-ugma ba si ulay ng tanan. Karon ang takna, karon ang adlaw. Kaibigan ko. Kung gusto ka aning kasiguruan sa kaluwasan, come to Jesus. Dili reliyon. Ang reliyon way kalabutan sa kaluwasan. Although gamiton sa Dios kanang imong reliyon aron ikaw mapatubo o mapalig-on sa pagtuo ngadto kaniya, but when it comes to salvation, it is only through Jesus Christ lang gyud mga kaibigan. Wa na lain pa. Si Jesus lamang ang makatag do kaluwas, siya lamang makaluwas kanato. So karong kabuntagon igsoon, as you examine yourself, siguro gayud adto nagkarelasyon sa Dios, nagkarelasyon kang Kristo Jesus. O tuguti siya, magabag-o sa imong kinabuhi, kaibigan ko. Aron kabot katong kamatayon, ilubong man kita. Pero panahon sa pagkabanaw, banhawon kita, aron gantihan sa kinabuhing walay katapusan. So ay patuduwa igsoon, you can be assured of salvation, bisag buhi ka pa. Tuod mga igsoon sa Diyos, may kinabuhing walay katapusan. Ang taong mito kang Kristo Jesus. Salamat sa sila kung Ginoo siya malaang pulong at dungog karon. Ako naot mga kaibigan nimo ka ng padayong pamalandungan. O ikinabuhi.